Alleluia, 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 Alleluia. Ang Ginoo manaag kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Marcos. Si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo, miduol kang Hesus ug miingon, magtutudlo, adun na kami ipabuhat kanimo. Unsa may ipabuhat ninyo kanako? Nangutana si Hesus kanila. Mitubag sila, kung mulingkod ka na unya sa imong trono didto sa imong gingharian nga mahimayaon, palingkura kami uban kanimo ug sa imong ang usa sa imong tuo ug ang usa sa imong wala. Miingon si Hesus kanila, wala kamoy kalibutan sa inyong gipangayo. Makainom ba kamo sa kupa sa pag-antos nga akong imnan? Makapabunyag ba kamo sa paagi nga ako bunyagan? Oo, mitubag sila. Miingon si Hesus kanila, makainom gayud kamo sa kupa nga akong imnan ug makapabunyag kamo sa paagi nga ako bunyagan. Apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo o sa akong wala. Ang Dios mao ang muhatag niining mga dapita ngadto sa gitagan-an niini. Sa paggabati nini sa napulo katinun-an, nangasuko sila kang Santiago o kang Juan. Tungod niini gipaduol silang tanan ni Hesus o giingnan, nasayod kamo nga ang mga punuan sa mga tao naghari kanila, ug ang mga pangulo nagmando kanila. Apan kaninyo, dili kini mao ang paagi. Kung usa kaninyo buot madakong tao, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug ang buot nga mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Kay bisan gani ang anak sa tao, wala muanhi aron alagaran kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tao. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag. Happy Sunday kanatong tanan. Palakpakan nato ang atong Dios, mga igsoon. Mga igsoon, usa ka higayon, kining akong igsoon mitawag nako through cellphone. Nangutana siya kung aduna ba kuno ko'y kaila nga kapitan sa barko. So ingon siya, kuya, na ba kay kaila sa kapitan sa barko? Kung ano man, tungod kay ako untang himuong baker, kay nag-apply ko sa usa sa mga company sa cruise ships, unya kinahanglan magbaker. So ingon ko niya nga, ay, raba ko'y kaila nga kapitan nga makabaker nimo. Unya ako siyang gingnan nga, pero na ako'y kaila nga pwede nimong mamahimong baker. Ingon siya nga, kinsa man? Ingon sad ko nga si Jesus. Katawa siya. Nya ingo bitaw. Nya ingon siya, sige kuya, i-pray ko kuya ha nga kanang sa akong gi-applyan madawat ko. O sige. So after 2 weeks, ning tawag siya nako. Ingon siya nga, kuya, salamat. Gitawagan ko sa akong gi-applyan. Ingo, sikat imong bakir, si Jesus. Katawa, gyapon siya. Mga igsoon, kay ba mo sa karon nga panahon,
kung mangita kag trabaho, kung wala kay bakir murag maglisod kag sulod, no? So kinahanglan kag bakir karon, kay kung wa kay kaila sa sulod murag maglisod gayod, no? Mao na nga moingon ang uban nga it is not so much daw of what you know but whom you know. Dili ko no importante maayo kung sa kuan pang kung unsay imong nahibaw-an, importante nga na kay kaila sa sulod. Kay kung wa kay kaila sa sulod, maglisod gyud ka og pagita og trabaho sa karon. Mga igsoon, samtang na malandong ako sa atong ebanghelyo karon, ako nakahuna-huna, ingon ko nga, saging harian kaha sa Dios. Nanginahanglan ba pug backer dito? Unsa man sa tan-aw ninyo? Aduna pa ba'y gitawag dito sa langit nga backer system? What do you think, my dear brothers and sisters? Kay sa ato magong ebanghelyo karon, kining duha ka tinun-an ni Jesus nga si Santiago ug si Juan, murag nangayog back up ni Jesus. Ingon siya nga, magtutudlo, kung maghari ka na sa imong gingharian, pwede ba nga kaming duha, ako ug si Juan, imong palingkuron sa imong tuo ug sa imong wala? Pero sa may tubag ni Jesus, wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo o sa akong wala. Tungod kay ingon niya, ang Dios mao ang muhatag niining mga napita ngadto sa gitagan-an niini. So sa gusto sa duha ka magsuon nga mahitabo nga silang duha palingkuron sa tuo sa atong Ginoo sa wala. So ako nakahuna-huna nga bisan si Jesus wala mo back up nila, no? Wala mo pasalig kanilang duha. So akong nahuna-huna ba mga igsoon nga sa gingharian sa Dios sa langit, siguro dili usab-uso ang backer system didto. Ako lang nakita ha sa atong ebanghelyo karon, kay si Jesus wala man gani maka-back up ni Santiago ug ni Juan. Tungod kay para kanako ang pagsulod manggod sa gingharian sa Dios mga igsoon, ang pagsulod sa langit nakadepende man gayud kini kanato, no? Ilabi na kon giunsa nato pagpuyo dinhi sa kalibutan. Ang pinakabasihan manggod mga igsoon, kung kita nagsubay ba sa kabubuton sa Dios samtang nagpuyo pa kita niing maong kalibutan. Mga igsoon, gustuhon man sa Ginoo nga kita makasulod dito sa langit, gustuhon man sa Ginoo nga mo back up siya kanato, pero ang problema, kung kita wala sad mo cooperate sa gusto niya nga ipabuhat kanato. Tungod kay wala nato sunda ang iyang mga kasuguan, wala ta magtuman sa iyang kabubuton, ang nahitabo nga nahimo kitang mga supakiro, ugahi ang atong mga ulo, kay wala nato sunda si Jesus. Mao na nga sa katapusan, dili gayud siguro maka-back up kanato ang Ginoo. Gani ingon man ang atong Ginoo sa usa sa mga ebanghelyo, nagtawag ka kanako o Ginoo, Ginoo, apan wala man nimo sunda ang akong mga sugo. Nya ingon pa si Jesus, dili tanan nga nagtawag kanako Ginoo, Ginoo, nga makasulod sa gingharian sa langit, kundi kato lamang nagtuman sa kabubuton sa Dios. So klaro kaayo ang giingon sa atong Ginoo mga igsoon, kung kinsa kato lamang nga makasulod sa iyang gingharian sa langit, sila lamang katong nagtuman sa iyang kabubuton.
Mao na nga ako nakaingon nga dili pwede ang backer system didto sa langit para makasulod kita didto, tungod kay it will really depend on how we live here on earth. Ug ang pinaka-passes, no, nato dito sa langit, una mga igsuon, ang atong mga gitawag nga good deeds, no, ang atong mga maayong binuhatan samtang nagpuyo pa kita dinhi sa kalibutan. Ikaduha, ang pagsunod sa kabubuton sa Dios, following the will of God, no? Mga igsuon, sa atong ebanghelyo karon, si Jesus naghatag kanatog idea unsaon pa nga kita gayud makasulod ug mahimong labing dako sa iyang gingharian didto sa langit. Si Jesus miingon, kung buot ang usa kaninyo nga mamahimong dakong tao, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan, no? Kung mahimo kuno kitang dako ngadto sa iyang gingharian, kinahanglan nga mag-alagad kita sa tanan. Ug ang buot daw kunong mamahimong labaw sa tanan, kinahanglan magpaulipon og magserbisyo sa tanan. Kay matod pa ni Jesus, bisan gani ang anak sa tao nga mao siya, no? Wala mo anhi aron pag-aalagaran, kundi mi anhi aron pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi para sa tanan. So we can see how Jesus, the Most High, humbles himself. The Son of the Most High came not to be served, but to serve the people. Mana nga sa iyang pagpaubos, iyang kagalingon, mga igsuon, giisa usab siya sa Dios Amahan. Nagiingon pa sa Philippians chapter 2 verses 10 to 12, at the name of Jesus every knee should bow, of those in heaven and of those on earth and under the earth. Nga sa iyang pagpaubos, giisa siya sa Dios Amahan, nga muyukbo gayud kaniya ang tanan sa langit ug sa yuta ug unsa tong nasa ilalom sa yuta. So mao na mga kaigsunan, kung kita magpaubos, unsa may mahitabo, ipataas usab kita sa Dios. Kay matod pa sa atong Ginoo, ang nagpaubos sa iyang kagalingon ipataas, ug ang nagpataas unsa gani? Ipaubos. Ug ang pagserbisyo sa tanan, ang paghatag serbisyo sa ubos sa imong igsuon, usa kini ka pamaagi nga nagpaubos ka sa imong kaugalingon. Mao na nga kung kita magserbisyo para sa tanan, nagserbisyo bisan sa ubos sa imong igsuon, sa ubos sa imong silingan, mamahimo kuno kitang dako sa gingharian sa Dios. Ug mao kini ang gingon ni Jesus kanato sa atong ebanghelyo karon. Ug mao sab kini ang gusto niya nga atong pagabuhaton diha sa atong mga tagsa-tagsa kagalingon. Kung gusto nato nga makasulod ug mamahimong dako sa gingharian sa Dios. If we would like to be great in the kingdom of God, Jesus says that we must be the servant of all, no? Mga igsoon, it is through our service, it is through our humility, and above all, to do the will of the Father, that we will be able and we will be great in the kingdom of God. Amen? Palakpakan nato ang atong Ginoo. Manindog kitang tanan ug atong ipahayag ang atong pagtuo ngadto sa Dios. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios,
gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usa kinaiya samahan, pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siyang may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya, namatay o gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Balik siya magpayag at pagpupos sa mga pinatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoong maghatag sa kinabuhi. Nagagikan sa samahan og sa anak, dungan samahan og sa anak. Gisimba siya og gihimaya og misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sumabot nga kalibutan. Amen. Ang Kristiyano nagpuyo sa duruha kahugna isip lungsuranon sa syudad sa Dios ug isip lungsuranon niining kalibutana. Magampo kita alang sa mga panginahanglan ining kalibutana uban ang kasing-kasing nga kanunay nakapunting ni anang walay katapusang gingharian nga moabot ug moingon kita, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Alang sa mga sakop sa simbahan nga gitawag sa pagsaksi batok sa mga dili tawhanon ug dili makiangayon nga krimen nga pinaagi sa grasya sa Dios, mulahutay sila sa pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, nga makabaton sila sa mga hiyas nga langit nun, diha sa ilang pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuso na ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Camumot Obispo ug Joel Chevalier Pari nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang kanila nga nangamatay nga makasulod na sila sa walay katapusang syudad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Sa hilo mga igsuon ato sa ipaabot nga to sa Dios ang gusto natong ihangyo kaniya. Ginoo sa tanang kasaysayan, gisalig namo kanimo ang among mga kahangawa kay sayod man kami nga ang tanang katawhan, kapanahonan ug ang mga hitabo lakip man sa imong manggihatagong laraw. Itugot ang mapag-ampo sa imong katawhan pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.